Maki Jam ta karong buntaga sa mga kanta nga angayan lang natong ikapasigarbo. Sila ang Bizrock Band nga 4WD Band o mas na ila nga 4-wheel drive band. Mayong buntag 4-wheel band, kumusta na mo? Hello, may muntag na natong tanan. May muntag, Ma'am Giselle. Kumusta po, ma'am? Kumusta mo diya? Ay, maayo lang. But before ta magsugod sa ato ang kabuntagon, gusto sana mo maila-ila. Can you tell us your name and inyuhang posisyon sa banda? Hello, once again, may buntag. Ako din si Noki, ang bokalista sa bandang 4-wheel drive. Ako si Mike. Mas nailhan kong Buloy, ma'am. So, Mike Buloy. Ako ang bahista sa banda nga 4-wheel drive. Wow, thank you so much for agreeing to do this interview, Noki and Mike. First of all, gusto na mo may bawaan, kinsa o kanusa nagsugod kining pagpundok sa inyuhang grupo? Actually, ma'am, nagkuhan siya itong 2017 na tapok-tapok ra gini siya kista ko sa sitio sa amuang drummer. Kini mo to gagatapok mo to nga naka-decide nga magtukod og banda. So mo to gaw nauna sa mi kung sa ipangaan. So kani laging mahiligon sa dog nga sakyanan maski ko pa sakyanan. Mo to nga naka-decide nga 4-wheel drive na lang ang i-name sa among banda. O karon ba natuman na ang inyuhang mga pangandoy nga magka 4 wheels? Kuhan pag Sierra naka 4-wheel na mo. Kani ang gigamit karon nami sa sulta sa kanan niya. Nice one. Congratulations. Og hinaot nga kamutanan later on. And speaking of kamong tanan, may we also know, pwede ba ninyong ma-introduce pod kung kinsa pa ang mga sakop sa inyuhang banda? Ang among rhythm si Vincent nasa sa Puhol karon ni uli. So naningwa pa siya nga makasud siya karon bro, wala pa masimukan. Then si Joseph or Jose nga mas nailan sa nga Jose nasa sa busy sa siya sa iyang road delivery sa iyang business. Og ang amuang drummer nga si Adrian Pinakagwapo, ma'am. pinakagwapo o pinakanailan sa tanan. O karon nga hisgutan taning kining mga bag-o na nga henerasyon sa mga listeners nato ha kay murag daw in a way daw nalimtan sa mga kabatan-unan karon ang Bizrock. How will you tell them unsa ni ka anindot kining Bizrock kaniadto? Kung maminaw mo ka sa ilang mga music, ma'am, kanang very entertaining bitaw kayo. Like aggressive audio as well. So, kung maminaw ka, entertaining kayo, and basically, gikan yun sa atua ba? Local bitaw. Kanang makapasirgap si garbuhon ta, makapaproud bitaw sa atua nga original nga Bisaya yun ta. Siguro, mao say main reason tungod sa gadgets karon ang kids, murag dili na kayo sila mukuan sa Bizrock bitaw, go deeper. So, mas more on international sila. Munang angay gayud nato ikapasigarbo ang ato ang kaugalingong Bizrock music. Ug naghisgot naman Correct. kita ni Ana, mamahimo bang mangayo mi kaninyo og mubo nga sample? Inday una katong kita pangduha imo kong gitulata daplin sa karsada inday una katong kita pangduha imo kong gitulata daplin sa karsada o inday. Oh my gosh, true to life to! True to life dito nga linya, kulata sa kalsada. True to life. Alright. Hinaot nga naminaw si Inday. Pero para sa inyuhang mga fans o sa inyuhang mga followers, asa mo nila pwede makontak o makita pinaagi sa inyuhang mga social media accounts? Sa mga followers,
pwede na mo sa naka-like na salamat o sa wa pa pwede mo like sa among Facebook page 4WD space band BAND space Cebu, right? 4WD band. So i-like lang about sa page, makita ra po dito ang contact number sa mga nag die hard sa gikan pa sa pagkabatanon hantod na lang nagka-edad-edaran nga nagsuporta sa Bisrak, not only four-wheel drive pero kung wala pa mo kaila sa four-wheel drive, please do listen sa among mga songs. We also look forward nga madunggan ang mga bag-o ninyong kanta soon. Daghan kaayong salamat, Four Wheel Band. Salamat sa Salamat Nonches. kayo, ma'am. May buntag na May buntag.